Sa atong ebanghelyo karon, Jesus was talking about two kinds of hunger, duha ka klase sa kagutom. Kung naghisgot si Kristo og duha ka klase sa kagutom, duna say iyang gihisgutan nga duha ka klase nga pan nga pwede natong kaunon. Duna say pagkaon nga makabusog. Kung naay kagutom, naa say pagkaon nga makabusog. Una sa tanan, we will go to the food that can feed our hungry stomach. Kaning mga pagkaon nga atong gikaon. Of course, it can always give us the satisfaction of our physical bodies. Kanang physical food, no? The other hand, duna say spiritual food. Ari sa ta sa physical food. Si Kristo was telling to the people of Israel this time, nagsunod-sunod kaniyang mga tao, nga niadto sa panahon ni Moises, ang mga Israelita were also hungry for food. Maunang they were complaining about kung asa sila makakita og pagkaon. Especially when Moses brought them to the desert, sa disyerto, aron makaabot sila latas ngadto sa Promised Land. While they were in the desert, they were complaining, "Anong gidala man ta dinhi niining lugara? Wala may makaon dinhi. Nothing. There is no life even sa ilang pagtanaw because it is a desert. Walay mga kahoy, walay mga tanom, everything. Murag, ang makita nimo dito is only sand, stone, and probably there are other living creatures, mga gagmay-gagmay nga mabuhi within the stone or in the sand. So they were complaining kung asa sila og pagkaon. And of course, the Lord hear their cries and hear their pleas because they were complaining to Moses and they were complaining to God. Why they were in a state like that because of hunger. So mao tong the Lord was good enough, generous enough, and patient enough to send them food, manna in the desert. It is like bread, just like bread, no? Mura siya og pan. Manna coming from the desert. So, the Lord, God the Father, gave them food, something to fill in their stomach. While God was giving to them niining mga pagkaon nga gikan sa langit, directly coming from the heavens, ang mga Israelita were also busy getting more than what they could have. Sobra-sobra ang ilang gikuha. Probably because they were very hungry tungod sa kagutom. Mao nang sobra-sobra ang ilang gikuha, sobra-sobra ang ilang gikaon that caused them to die. Mao nang namatay sila kay tungod sa kabusog, tungod sa kadaghan sa ilang gikuha. And this is very familiar sa atong panahon karon, especially naa ta karon sa panahon sa quarantine period. People go hungry because there is no work, because we lack the supply of food, and the government is giving us the first wave, second wave, third wave, and so on and so forth. And then people, I am not telling all, pero some or many are trying to gather more than what we could have. Mura ba og we are hoarding food inside our homes. Probably tungod kay nahadlok ta nga mahutdan ta. We do not know what will happen tomorrow, the next week, the next month. And so we try to gather as much, as many as we can para dili ta magutman, no? On the other hand, tingali we will also try to think over of those people who have really nothing to eat. Parehas dinhi sa atong parokya, we are channeling blessings to those people who have been displaced from their work, tricycle drivers, ang mga porters, and then some other patients sa Caraga Regional Hospital. And there are other mga parishioners who will come and who will ask for food. Food packs. Of course, we cannot give them all. We cannot completely give everybody in the parish tungod kay ang atong resources is very limited. And these are only given by generous people who wanted to channel also the blessings that they receive and wanted to share to you. And I was thinking, probably ang uban, naa man gyoy dinhi sa atong parokya nga mas nagkinahanglan. And so we will give it kadtong naa pay makaon, kadtong naa pay mahimo, please do not come and ask for food packs. Because there are families in our parish who really needs help, especially here in Cluster 5. No? Nga murag naglisod gyud kaayo. And we are trying to identify them through the help of our chapel presidents. So kining mga panahon na kinahanglan magtinabangay ta, magsinabtanay ta, and we will also try to think not only of ourselves but also to other people. Kay tanan ta gigutom. Everybody is hungry. Every one of us needs something to eat, food to survive. So ang physical food is only for survival, for sustenance of the body. But Jesus in the gospel of today is telling to us another kind of food, and this is the spiritual food. And Jesus himself was telling to the people around him, listening to him, "I am the bread of life. Whoever eats me, whoever wanted that I will enter into his life, no, will not go hungry anymore." Dili na ko, dili na kamo gutumon tungod kay ako mao ang pan sa kinabuhi. While we are still in the quarantine time, you cannot go to Mass, you are just only in your homes, looking at the live streaming or on the television, listening to the radio. We hope and pray that after this quarantine period, the hunger for God, the hunger for the spiritual food, which is Jesus Christ, mao unta na ang atong unahon pag pangita. I am not telling that physical food, the one that we ate, is bad, no? Dili maayo nga mao. But hopefully, ato sad untang pangitaon ang tinuod nga maghatag kanatong katagbawan dili lang sa atong lawas kundi sa atong kalag. Remember, we will all go back to Him, to the kingdom that Jesus promised to us. Our life in this world is passing. The food that we eat will get rotten, will get dissolved in our body. But if we will be looking for Jesus, the one true bread, the bread of life, it will not be dissolved, but will live in our bodies and in our soul forever. Because this kind of food makatagbaw sa atong kinabuhi o makatagbaw sa atong kalag. As I have said in my previous sharings, we are only travelers and temporary journeyers in this world. We are just like renting, no? Murag nagrenta ra ta dinhi sa kalibutan, and we ought to give accounts to the Master in the end. In the end, if we are going to lose our lives, what account can we give to the Master? What account can we tell to the Master after our long stay, after our good stay, after our abundant stay here in this world? I hope this will bring us into a realization nga ang tinuod nga makatagbaw sa atong kinabuhi, tinuod nga makabusog, is not only the physical food, but it is only Jesus who can fill in the greatest desire, the greatest need, the greatest hunger of our lives. and in our hearts. Amen.